What's up mga kabaro, no? May ngapon. Karong hapon na mga kabaro, no? Nakos panabo. Kay nag-asikaso mi sa balay sa mga asawa. Karon na may tabo. Si kumparing Michael, nagdala siya og bibi. Amo daw karong himuon og patutin. Mga kabaro, no? Nag-init ng tubig. Samtang gainit ng tubig. Iandam sa namo tong pato. Kuha na mo sa kulungan. Nya mga kabaro, no? Update lang ko. Mga kabaro, no? Mo niyang daghan pa rin nga pato, pre. Lima na ko pre. 5? 5 na yung ipalit ay. Wala dito, malangalangon eh. Op. Op. Oh. Itik. Mga kabaro, no? Amo ning ihawon. Itik. Amo ning imog patutin mga kabaro, no? Kauban na kung pinaka-power nga kumpare diris Panabo. Pre. Pre. Karon asa man tutong ka? Ma'am, dali naman. Video sa pa video. Na. Mga kabaro, no? Ato na yung hugasan sa usa inyong bulan. Single niya jo ang mic. Sobra kilo mo yung isa ni, no? Kilo na. Pero peso na nito. Ito sa ang imong amo pre itik yan kung siyempre, no? Oh, itik na siya. Ngayon siya. Pero pila ka buklang sugod ani pre pila man Ang dako bag kapitan ko magsugod kag itikan. sa itik lang daan ako nagapitan. Sa piso lang daan. Sa piso daan. Okay, ang piso gud mabot na og ang isa 45 kung isa, 45 ang isa. 45 ang isa. Oh, niya gikuha nagsugod siya 100 tubo. Nagsugod siya 100. Karon nakauyon siya. Iya, yan hanapin ko si Mana Swift. Gimana siya? Kaya malakal man sila kami, no? Binulan ang kamay ko, magtimin pre. Gamay, no? Love. Inalagin niya sa bunan pero, no? Okay, nagtraman sa wala ito. Eh, ito dong kay. Wala ko sa'yo na kakuya mak. Kita beri yang naong kudu. Sintro man. Damay na sa. Lab. Lab. Yuk sang tubig na pre, paliog na. Yan. Mayok sa yuk. Oh, no pa. Limpyo juga ini, diba? Sabunan. Mga kabaro, no? Among gisabunan kay para mawala gid ang tanan niyang baho. Ano yung sikreto sa itik? Gasa na, be. Balik na.
Kita nakakalakta gila na. Mga pila po ka kuan po. Wala ko oras gini ba? Kung nasa ron. Tama-tama gini mga bata, pag-ako na naguna. Tawa na naman na gini. Yo, majuk, tawa na naman. Ito na naman yung daan dito. Namatay yung sudang ito nga sa lubila yo. Paunahan mga bata, pre. May problema na akong asawa, pre. Ang ganit po sa problema. Problema daan. Ano ba yung problema no? Ganyan, pre. Yang langsa di mawala ba? Okay. Mga kabaro, no, atong sabunan ng butro, no, ang gawas ug sulod, parang ang langsa niya sa bibi mawala. Asin sabon panlaba? Oo. Ang palaban ni siya. Oh. Ay sa powder, ang powder mo, hindi sugar mo mawala. Hindi mawala ang powder, mga kabaro, no. Yo sana. Pon ba mo? Mix ba mix? Mix. Sudlanan nanti. Ya balik sudlanan aja be. Namit ang lad, pre, ba? Hmm? Namit ang lad, ala. Nah kaya, oh kana, udah bis kay na. Hindi lagi, pre, ah. Ako siya ang tanggad, pre. Siyempre. Nak, ali sabi. Pagkuha sa kuha ng lamas ito ka naman. Lato sila sa lato ba? Asin, ano? Asin o kami bitse, ba man ba? Ah, okay kayo. Ha? Okay kayong Kabalo mo gini, pre, nga. itlada pe. Ha? Uy! May tanawa itong iro, May. Ha? Iro na to. Kina. Paano ito? Oh, good. Ayaw, mamita ka. Huwag mo na pala ito sa plato awan. Ayaw, mamita. Ay, gusto pre. Jo, balik ang kutsilyo, Jo, be. Dala, dala. Ada. Ah, Hindi nga pagkabutan, pre. magkano naman, pre? Huwag ko naman bumbay ka na. Yung tangan mo asin. Huwag ko naman siya niya. Pinuhan, pre, no? Yung pino. Dagwa na, pre. Ng mga kanana lang ito. Ana. Sit. Shh. Shh. Ikan si Bidabo, pre. Mga alas una yung dyan, bro. Bangun lang, sugod. Kanang kulikot ko siya, iwa pre. Mali pahalang na ito, pre. Ang dyan ko likod, pre, no? Oo, kanang kulikot tanan. Paminta o. Ito, Dong! Alit, alit! patay sang iro, be. Patay sang iro, nak. Sit. Nalingaw pa may... Ano, eh. Ito nga, Gibri, wala kita sili, no? Ako, sili. Kanina sili. Muna yung pahalang, pre. Nya, biya na to ni, pre. Kadagat, aron. Lagat, ha. Ato sa itong ikuan, no? I-areas na ito. Iyari sa nato to. Pag matimpla, makuha na, matakang na ito. Ato, tagdagat. Kadagat to. Bano to sa tatay, parang lingaw ko kayo ba? Sabi niya ba dito? Lingaw ito. Kaya para uba po, no? Pero kung makay, area itong pukotron, kung mabuntag, dirahon na to. Lingaw kita eh. Ito, no? Hindi ko lang tayo mag-blue touch. Hindi ko enjoy kayo.
Uy. Ika pa na sila mama nga punugan, pre. Ika pa na sila Sa kuan, tabato, pre ba? bato. Ay, kinabubuhay nga ako, pre. Nak, bagas ng tubig na kay gasan dito ang kuan. Magkano kaya sa tubig? Kaon, iyon daw. Oops! Timing kayo kong tirada, pero Timing kayo. dami na kong gangan tangad niya Wa kung tabato. gino. Titing timing nga gyud ni tanga do. Kasi ngayon, dagang kiss ba ni? Di, pre, bangan ako. Kasi nga, ang kami kong dala nagtanglad. Kasi, pati tanglad si... Maon sama! Maon sama! Style ko ni pre. Ano bro, linginon no pre. Biduk-dukas na daan pre, kanang kuan. Ito ko ang daan ni Juan. Oh, para pahimog lasa ba. Me? Yeah. Good. Gagaw nila. May pre. Ay, yun naman. Sa'yo gini magbulit ni ba no? Kani pre ugma gyud lingaw kita pre kay ang isa ka katumanagatan pre ato gyud tong exclusive na to tanan mo niyo pre. Kan na. Para tuyok ta dito sa lugar nga hambog ba. Ano na kung isda, di lang akong di. May isda. Kung biya ibinag-ibian taon nila. Sige, sige. Magpili mo isda ba? Ayan guys, let's go. Ilang ulit. Ligo na kudo. Ay, bantay lang ko anak. Kay bisig ko ano anak. Ay busy pa kami diri. Ayan, kasi buwilo bruwan ni pre. Ang layo. Wala grada na to nga wala diri wala dito. Uy! Kalab! Lahin na to yung vlog ni Juan. Oh, nya lahi na pre. Ilahin na to ni. Luto ni. Ska. Trupod na yun. Ya buhag bihiga sin pre. Sige. Sige, sige, sige. Daghan lagi pre, daghan lagi pre. Sige, daghan si pre. Gawin pa? Oh, yang kita pre. Ya, paminta. Paminta pre. Kung to ni pre. Oh, awat dayo mga patabok. Yung tagaluhan ni pre ba? First time mga kabaro, no? Luto ko kuan. Itudluan ko sa kumpare yung sa pagtimpla ni patutin. Nagpaspas na sinino. Nagpaspas na sinino. Tama na, dinner do pre. Paminta pre. Ano ba no? Abot tayo kwas na pre. Bitsin pre. Gamay lang. Sige, pre yun na. Gamay lang. Tatrabaho to si Dodo. Apa, ina nga, muli siya, madumi dito karon. Padua siya sa bye-bye. Kung to ni budget sila pre. Oy, mix na pre, isa pre, hirot yun pre. Isa lang. Oh, na, isa lang yan. Kaya pre. Amo ni ibutang sa lalong Oh, muna ikon pre. Amo ni ang ulasa pre Oh, no? mo tayo malasa sa sulod. Ah. Stang lang Kuha tayo mong anti-itik. Limpyo naman oh. Olivia ni pre. Okay. Uy. Okay pre. Dong! Dong! Sakit tanga dayon. Okay. Ini pre, video pre. Tinggal lang pre no? Ah, gida oh.
Terus. Set. Siyempre, bata pa ni pre ba? O kani bata ni pre. Kani pre yung luto pre. Lagi may bata ang pre. Oh. Pero kato pre, kulang begitu pre. Kulang to gumuk, kulang gitu gumuk pre. Ang itira na to na nun pre, suka at tuba na gid na pre. Kan na. Ay tuba pre oh. Lak na nun dia. Ay nagsimot na kadawa pa ng luto ng mutrada ha. Bang, tigang kaayo. Is nakabalo na dyan pre. Ang na ko guys. Okay. Na. Idungag na magic syrup pre. Basta na paminta idungag ya. Paminta pre. Ngayon duha. Duha. Kata-kata kong pre no? Tay burag. Panalo kay ni pre ba? Okay, pre. Tirahan na yung mais sa kanon. Mais, ano? Mais lagi para pang. Okay, ya. Yes. Suka pre, ato kung tuba pre. Ano tuba? Buka ko Tuba. ni pre. Hukon. Purot na pre, tuba na ha. Purot. Tuwa ba? Wala, parang cellphone. Pure tuba, ganyan mga kabaro, no? Games lang po. Ito. Naka ito sukar na pre, sukar na. Okay. Nga daw ka kutsarang sukan pre. Doon sa... Sarang asukar. Ano ka pre? Tanda na ron. Papa? Nagini, sigurado. Ato sukar. Eh nag asukar, dia asukar yo be. Aku cara nak cara. So, Sara. Ito, pinaluhan ni pre ba? Dagat ron kay binay labas ito. Sinilabas, no? Kasi sabi siya pre. Isi yung ano? Siya niya, estimate lang pre. Ayos. Okay. Ayos na. Unan siya. Final. Takluban. I-mix up pre. Okay. Muna ni. Ayos. Pila ni ka oras pre? Tulo ni ka oras pre. Tulo. Bago maubas. Matama tulo ka oras ni. Balik na to. Ayos na kayo na. Nak, makita kahoy doon na ka. Nak, makita kahoy ito. Papa? Papa? Mak! Kaya ka na lang yan pre. Alan. Ooh. Tungaw mo ni, lutong pangitan ako pre. Hindi na yung pinakahumok eh pre no? Mo ni, lutong pre. Oh, ano pa pre. Oh.
Yung morning, imong gingom sa ko pre nga pinakalutong pre. Mana yung narating pre? Wow. Kami at dito sa butang lagi sa mga ako. Ya pila lang tong kuan mak. Kani kinsa na mak. Ito. Dito sa misa nak, dito na lang nak, dito sa isa. Dito na lang sa lamisa, dito mak. Dito sa misa ako nak. Daso. Hindi na lang, ito gamay. Yan na ito na siguro isa. Sige, yan na isa.